Okay. Ah, Okay, go ahead. ang akong pangutan, Pastor, may tungod sa adlaw Sabado, Mhm. nga mao nga ito. Okay. Kaya gusto ko masayon, nga ang adlaw Sabado, mauman at kapito. Sa unang panahon, sa paghatag sa mga balaod, wala may mga ngalan sa unang adlaw hangtod sa ikapito. Dili man sa kadto ang ngalan, o wala pa may ngalan. Naon sa pag-amsaan nga naitukma man nga ang kapito mo sa Sabado. Kaya gikaroon na ko sa dictionary, ang Saturday, 7th day, gusto ko masayo nga naon sa pag-amsaan naitukma man. Okay. So, atong explain Igsoon ha. Mo ni ang usa ka kahibulungan Igsoon kay ako nangitag kog mga referensya ani Igsoon kung naa ba ko'y makita nga referensya nganong sa usa ka semana pito magyud ka adlaw. Ang atong makita nga pinakakaraan nga referensya Igsoon ang Biblia magyud nga adunay pito ka adlaw sa usa ka semana. So kimali ang ubang mga referensya nagsunod na lang na sa Biblia. So kibali, matrace ni mo Igsoon kay na may first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day og seventh day. When in fact ang seventh day Igsoon gitawag na siya og Sabaton, no? Sa gitawag nato ga Greek or Shabbat sa Hebrew. Og sa Hebrew Igsoon na ng mga pangalan nga number Igsoon ay pangalan nga gitawag nato og Reve'i, na gitawag nato og Shiny, na gitawag nato og Shlisi, na gitawag nato og Kamishi, na gitawag nato og Hashishi, unya Sabbath meaning to say first, second, third, fourth, fifth, sixth ug seven. Mao na siya sa Hebrew nga pinulungan nga kung sa Griego Igsoon lahi sad ang setup kay Greek naman nga word no nga gitawag nato og protein, na gitawag nato og deutera, na gitawag nato og triti, na gitawag nato og titarti, na gitawag nato og pimti, na gitawag nato og paraskiwi, nya gitawag nato og sabathon, of which mo gyapon first, second, third, fourth, fifth na ingani. Kana siya mga number Igsoon ginganlan, okay? Gipamutangan og ngalang sa karaan kaniadto. Og kung mudagan ta sa mga dinidapit sa Western Igsoon, ang first day gitawag nila og Sun's Day. Okay? Ginganlan na. Unya ang second day nga gitawag og ginganan nila Moon's Day. Unya ang ika-third day Igsoon gitawag nila og Tuesday. Sunod Wednesday, sunod Thursday, sunod Friday Day, sunod Saturday. Nga diin pag-abot sa atong moderno Igsoon, gitawag na siya og Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So meaning matrace na ato nga ang first day ginganlan nila Sun's Day. Nga sa atong moderno ron gitawag og Sunday. Nga ang second day gitawag kaniadto og Moon's Day, sa atong moderno ron gitawag og Monday. So meaning matrace up nimo pinaagi sa kasaysayan. Now karon walay mga major religion, denominations, o unsa ba nga mga dagko nga mga sekta Igsoon, nga niingon nga kanang first day kaniadto, dili na mao ang Sunday karon. No, walay mo ingon ana Igsoon. Kay ginganlan man siya. Ang Roman Catholic nga pinakadako usab nga gitawag og simbahan sa tibuok kalibutan, wala magnigar niya na nga ang ikapitong nga adlaw sa semana gitawag og Sabat sa Bible, mauna ang Saturday sa atong moderno karon. Even the Protestant Igsoon wala magnigar niya na og daghan nagpamatuod niya na Igsoon nga mauna ang tama. Ang karon lang uban nga mura og wala kayo ga research, wala kay gauting kay may pagduha-duha nga unsa ba ka kanang Saturday mao ba na ikapitong nga adlaw sa semana. Pero ang mga dagko nga mga simbahan, mga leaders, mga theologian, mga scholars, fix na ilang una-una nga tama na siya nga ang Sabbath mao ang Saturday, ikapitong nga adlaw sa semana. Dinira ka makakita Igsoon sa mga ubos kayo nga mga nagtuon sa Biblia nga aduna sila'y pagduha-duha. Ug tagan ta example Igsoon. Kung naa kay Bible nga mayong balita nga adunay imprimatur sa Katoliko, imprimatur sa Cardinal, na man na dagan baligya karon sa National Bookstore, nasa baligya din sa Christian Bookstore, imo makita Igsoon nga naay pirma og diha sa likod nga bahin. Kung naa dinhi ang pirma sa permero, dinhi sa likod nga bahin na gitawag nato Igsoon nga listahan sa mga pulong kanang katapusan nga mga pahina sa Biblia. O diha sa listahan sa mga pulong, imo makita diha nga pag ingog adlaw pangandam gibutang dito nga Biyernes. Okay?
Pag yung adlaw ipagpahulay, gibutang dito, Sabado, ikapitong nga adlaw sa semana. So meaning sa Biblia sa Katoliko o sa Protestante igsoon na ay admission nga kanang Sabado mauna ang Sabat ikapitong nga adlaw sa semana. So walay problema bisag unsa nga translation sa Bible nga naay dictionary sa kilid. Di gina siya musipyat nga ang Sabat ikapito gyud nga adlaw sa semana. Now, ari kas mga dictionary, Webster Dictionary, bisan man gani sa gitawag nato og dictionary.com, gitawag nato og Wikipedia, gitawag nato og mga dictionary nga available nga mga dagko nga mga kasaligan. Ayo lang ng mga dictionary igsoon nga umbot kung asa na gikan igsoon wa ta kabalo. Moingon yun nga ang Saturday is 7th day of the week, Sabbath. Moingon yun, bisag asa nga mga dictionary igsoon, muna nga wa gyud mi magka-problema niya na kay nganuman gipalig-o na daan sa dictionary. Sunod, adto ka sa mga encyclopedia, International Encyclopedia, Micropedia nga Britannica, mudagan na ka sa gitawag na to og Collier's Encyclopedia, Merit Student Encyclopedia, imo makaplagan ni igsoon nga ang Sabat, Saturday, 7th day, wag yapoy naglalis niya na igsoon. Og mudagan ka sa the oldest museum sa tibok nga kalibutan igsoon. Kining gitawag nato og Smithsonian University igsoon. Musulti gyud sila nga kanang Sabbath mao na ikapito nga adlaw sa semana, Saturday. Og bisag asa nga mga dictionary og imo kan igsoon naghisgot gyud na. So walay nagduha-duha na igsoon, walay nagduha-duha niya na. So, nas balang kasulatan kay ngani manggod, kung pananglitan, muingon lugar ang usa ka reliyon sayop. Muingon ang Katolik sayop. So, sayop ang ilang pagsilibrar nga si Kristo gilangsag sa Biyernes. Sayop ang ilang pagsilibrar nga si Kristo gilubong sa Sabado. Sayop ang ilang pagsabot sa Biblia nga nabanaw si Kristo sa Domingo. Okay? Unya, kung imong ikuan sa Biblia, si Kristo naa sa lubnganan panahon sa adlaw ipagpahulay. So kung ilan ang usbon igsoon, masayop ang ilang theology. Ang Protestant sad, kung ilan ang usbon, masayop gyapon ilang theology. Muna makaingon kita nga, wa ginagsupak niya na. Balik ka ni mo igsoon kung na kay follow up. Salamat kay Pastor. Ako, convinced ko tayo ng pagtamahayag tungod kay naamanggit na sa mga history. Okay, hinaya imong monitor igsoon kay feedback gyud diri. Kalipay na ako, Pastor, ay pahayag doon kay napahayagan ako, dili lamang kay ako napahayagan, kundi ako ang tanang mga paminaw sa imong programa. Okay. So, dengan salamat na naigsono sa imong pangutana. O God bless sana sa imong mga punto diha igsoon, no?